Yung Joker, buntag pa sa'yo. Ala, init ng ulos mga tao. Post na sa social media. Facebook na yun. Oh, napay-post nga. Globe, nasaan na yung signal ninyo? Bakit nawala? Di gaya ng dati. Mura magkanta ni Caribbean. Grabe mga tao karon. Pa isa. Globe, naunsa man naman mo. Hinay naman kayo ang inyong signal. Gakamang nami. Oh. Gakamang na sila. Oh, paita. Napag-i-post ako mga idol. Nga. Parte sa Globo. Kantahan mo niyaw. Kung ako mga sawa, piliyon ko ang taga-globe. Mukamang siya, kamang sago, kamang mingduha. Hoy taga-globe, signal ninyo ka. Jokera karos mga tao. Bitaw sa Ginoo no. Hinay naman sa kay karon ang Globe no. Ano ka no? Sa kay problema nila no. Pero matag usa na to naagi rason nganong hinay gid sila. Karon panahon na sa panahon sa pandemya. Ba? O tanong ng Globe. Na sila kagarang rason. Kita pod nga mga tao. Naputi ka yung rason. Nganong hinay ang atong signal. Ay tanggal panahon na. Init yung ulos mga tao. Nawag na pare. Ano matsa? Hello pre. Oh. Kumusta pre? Oh, okay ra pre. Ikaw diya pre. Oh, okay ra kay pre. Nadiri naglantaw-lantaw sa maayong kaugmaon ug sa maayong kabuntagon. Ha? Sa may tuyo to pre, nakatawag man ni pre. Maningilon ta ko sa imong utang pre. Gamito na ko pre. Kay ako tang idugang sa pangkonsumo pre ba. Piki Di man kay ko ka karon madunggan ako go. ang imong gisulti pre ha. Abi na usog yung signal Hinay pre. man kay signal diri pre. Ha? Daot ang network diri Kumain dapita pa pre. imong tingog diri ako dunggan Kakamang, ta ka. Di ka kung klaro pre. Oh, Pre. ang istorya di ka kung klaro pre. Pasensya na pre. Eh. Manawag lang ko nimo otro pre ha kay hinay kay signal. Chapi kay ka chapi. Ay, kahasan ng globo eh.